What's up, mga boy? Kabalo ba ka? Unsay sakit kayo? Ang imong gibuhat nimo sa kuha? Ikaw gimahal ka! Ako! Gimahal ba? Mura matay kanta ni Bambo ani? Kanuog ka atong kanta ni Bambo? Kakatong sinong sawa? Sinong galit? Walay kita, pero sakit. Girls! Mas gusto pa na akong mahulog sa kanal kaysa imo ako mahulog pero di ko nimo mahal. Kaingon ko sa akong gogolingon. Nga ang kalibutan ang per kayo. Tanawa ko niyo. Pareha mi duha na kasing-kasing. Pero dili ni pareha feeling. Kaya naman mo girls. Girls, unsa man gid tinuod? Sa gwapo o sa batignaw? Pero ngano sa sugar daddy man? Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Dili tanang lami, mahal. Ano ako? Lami, pero walay gamahal. Hoy, ikaw ba? Taka ni, oh. Way sulod no? Ikaw minana man ka. Sa grabe na akong pagmahal sa imo. Ako nang gihatag tanan pero wa nimo nakita. Ang tunay na lalaki, maraming babae. Maraming babaeng iniiwasan para sa babaeng iniingatan. Oh! Bars. Nasakitan ka? In love, magod ka. Dapat katsatra. Ayaw ko suko! Kanaibog ko ni mo crush! Wakay kong nasuko nga waka na ibog na ko! Yo, una-una yampingan kasi mamagpapa. Ya, love pagyud di ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Love, di ba dili man ko nimo love? Okay ra. Ako makukab. Di ba? Love. Yo, tinuod, nagkulang ko sa ngipon, ha? Pero wala ko nagkulang sa pagigugma nimo. Masakitan jud ko pag naay babaeng muhilak sa akong katubangan. Mura kumuton ang akong kasing-kasing. Kita ng tao pwede nimo katawan pero isara ang imong hilakan. Oy ex! Nakita niyo mo na ex no? Di ba lalong kayo? Sama sa akong gugmas mo sa una, lalong kayo. Pero kaya na ako isinggit rin ang akong sakit para kanimo. Ex! I love you! Ako, nawala lagi ko. Absent-minded, magod ko. Sige ko gunahuna sa imo. 君の虜になってしまえばきっと Nagkaman ha, may ma. Sige. Tangan mas. Gamay man tao. Touching ha, touching. Hey! Don't touch my birthday! Go. No trespassing private property! Go. Action. Sugdan nato ng urimos! Ato ng kaslo ng duha! Kinsa may pare, ikaw may pare, kabatig na. Repeat after me ha. Ako Ako ay ay para sa imo. para sa imo. Tagol. Di ba wa? Karon pa ta nagila or wala pa ta nagila-ila. Pwede mo pila-ila. Mara tayo mo? Ayun lang isa ha! Ako na punanay! Sunod Dili. ako nasad! Di. Wala tayo hugot mo. Sikon ba? Brian. Nga dili ni hugot. Oh, sige ko. Mga beef, di ko Tan- mabuhay gumawa kaganako na Ready? Action. Ready? Oy, ato ya ba wala na niya. Sige. Sige, bantay sa mga anak ko. Babe, di ko mabuhi gumawa kaganako.
karon may ngunig. Oo. Singan ako. Babe, di ko bulta. Kasga. Gumawa ka kanako. Babe, di ko mabuhi ug mawala ka sa ako. Kaya nga, nagdadaan ako kaldero. Tupagarin. Kaya ano, kaldero akong kaunan. Way talikod na, way talikod.